Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon sab kamong pagadapiton sa pagpamati ug sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsa ninyong mga lingkuranan. Ubano sab sa inyong tagsa ka mga reduces ron sa ingon yana may inyong magamit ninyo na karon sa pagpamati ninyo na karon sa pagtuon sa mga matuoran. Ug ingon man sa mga naglantaw sa Facebook ug sa YouTube, inyo kining makita nga pagtuon nato sa mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mapagabasahon kana dili ron sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon padayon niyo patalihungan dinhi sa Power Radio Matagala City kita sa gabi mulong tadang tud sa alas 8 sa kagabion og sa Radyo Ultra bati sa alas 10 mulong tadang tud sa alas 11 sa kabuntagon ug ingon man sa DXQ RPN mabati usab alas 12 tud alauna sa kapunon og sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi og dinhi dapit sa Mindanao. O sa Visayas area aduna nakitay 25 ka mga radio station din anaa ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining higaw na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsuunan kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamotoran aron among hihatod ya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pa mga ministro. Kamusta ka mga kaigalan ug kaigsunan kani sa mga alagi sa kanginan? Brother Lloyd Badera mong isa makig-uban kaninyo aron sa pagkadangat sa kamatuoran ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan kini sa si Brother Romira Macamos katabayan sa karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron kapadangat sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan kining alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga makiguban nindak na aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kay Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Sa dili pa tamo adto sa unahan mga kaigalan ug mga kaigsunan ato mga kanunay gyud nga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagsuportar nining atong programa diri sa Power Radio. Tungod kay sa ilang pagsuportar na kita nagapadayon sa atong buluhaton aron nga sa pagpahibalo sa kamatuoran. Ug labi na niini karong dagan sa panahon og sa unsa kita makabaton og seguridad. Ug ginapangumusta usab nato ang tanan nga mga kaigsunan gyud. Mga ministro nga nas PBCM compound, labi na sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug ingon man usab sa mga kaubang ministro Brother Juan Ronilo Mangalos ug si si Kanyaman ug ingon man usab si sa kaubang ministro Robert Cunsad ug ingon man Renity Librico ug Rizaba ug ingon man usab kang Renity Librico og diha sa Visayas area ipangmusta usab nato diha sa na programa sa DWLE Brother Cesar Patio ug ingon man usab kang Brother Samuel Montemayor ug uban usab kang Bibot Panta ug sa uban pa nga mga ministro naa diha. Atong ginapangumusta sila mga kaigalaan kanunay nga nagsunod nini ug naglantaw sa Facebook ug sa YouTube nga ilatang gisundan sa atong programa. Ginapangumusta usab nato ang tanan nga mga miyembro gyud diri sa dapit sa Misamis Oriental, sa Bukidnon, ingon man sa tanang mga kaigsuonan nga bag-ong nangamimbro, ingon man sa mga nga naglantaw kanunay o sa mga bag-ong nangakabig nga ubay-ubay nga daghan sila nga naa dapit sa Cotabato nga anaa sa Kisulaw ug Alamada ug diha dapit sa Nueva Persa ug sa Midsayap ug sa Tumbras ug sa mga kaigsuonan nga bag-ong na miyembro diha sa Cotabato City, ingon man diha sa Matalam ug ingon man diha dapit sa Jinsan, ug ingon man sa Carmen North, Cotabato, ug ingon man sa Dulumangkom, ingon man sa Kimagango, Arizona. Dapit nga din anaa na ang mga ubay-ubay nga nangakabig sa pagtulon ang PBCM. Ug nini karong higayon na ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa ato ng gipadayag kanunay. Din daan pa sa unang kapanahonan sa pagpangalagad sa mga apostoles ang ilang pagpangabig sa mga tao sa unang panahon na tun-an nato niadtong maaging Domingo dili kay sa pagwali lang kundi inubanan nga nagnunot ang gahom sa Dios. Nga niana didto gikuha o mo'y gikuha ag basihanan sa mga nangakabig niadtong panahon na. Ug naa mabasa diha sa marais nato tungod kay kanunay naman nato ning ipabati diri sa kahanginan. Mabasa sa Mateo 10:1 nga mabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Lucas 3:16 sa Mateo 10:1 o
Hangtod sa bersikulo 4, ang iyang napulog duha ka mga apostolis gitigom niya. Gikan ni Pedro hangtod ni Judas nga Iscariote. Niadtong panahona din sa ilang pagpangalagad. Naa na nagpakita ang Espiritu Santo nga doon na siya ikalambigitan sa ilang pagwali. Tungod kay kung gipili mang napulog duha ka apostolis, doon na sila gidawat nga ang ilang buluhaton pagwali ug pag-ayo sa mga balatian sa mga tao. Pero ang katong pagpang-ayo nila o pagbuhat sa mga milagro dakog kalambigitan ang Espiritu Santo. Tungod kay sa gipahayag ng gibasa namo diya sa Lucas 3:16, din si Juan nga Bautista nagpasidaan o nagpahibalo nga ang iyang gibuhat nagbautismo siya ginamit ang tubig alang sa kapaysaluan sa sala. Pero ang duna pa'y musunod kaniya nga gamahanan pa kay kaniya nga bisan sa sapin sa higot sa tiil niya nang musunod kaniya nga gamahanan pa kay kaniya dili siya takos paghubad. Unya ang igabautismo niya nang musunod niya mao ang Espiritu Santo kalayo. Og diya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 nga ang musunod kaniya gipadayag niya sa Bibliang Katoliko nga ang musunod kaniya mao ang nating karnero nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa simbolika, nating karnero ang simbolika sa atong Ginoong Hesukristo. Din sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga apostolis gisaaran ug ang saad sa mga ni Kristo sa mga apostolis. Nagingon ang atong Ginoong Hesukristo sa buhat 1 bersikulo 8 nga magadawat sila gahom sa diha nga mukunsad na ang Espiritu Santo kanila. Ug tuod man sa saad sa atong Ginoong Hesukristo nganong gisaaran sila nga madawat nila ang gahom pagkamukunsad na ang Espiritu Santo kanila kay dunay dakong buluhaton nila nga ang dakong buluhaton pagwali diha sa nakasulat sa Lucas 9:1 ug 2 ug dili lamang kay sa pagwali lang suguon sila sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpanglakaw, sa pagwali ug ingon man sa pagtabang sa mga balatianon at niadtong unang kapanahunan diin sila gisugo sa panahon nga dinhi ang mga apostolis sa kalibutan. Ug niadtong panahona tungod kay si Juan nga Bautista nagsaad nga maton pan nagsulti siya nga dunay mosunod kaniya nga mao ang atong Ginoong Hesukristo siyang pagtugan ug ang igabautismo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo kalayo. Busa kanang bautismo sa Espiritu Santo kalayo dili na trabaho sa tao kundi dili na trabaho na sa Dios. Daan pa sa baba ni Juan nga Bautista gisgutan na niya. Og kay si Kristo man ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga mosunod kaniya, siya mao ang nahibalo og sa unsang paagi mabautismuhan sa Espiritu Santo kalayo. Mao bitaw nga nagsaad siya nga bisan tuod siya ay nag-ingon nga siya ay nagtigom sa iyang 12 ka apostoles, pero sa diyang gitigom sila gitagaan og gahom aron mo'y gamiton sa pagwali o sa pagpanambal ni atong panahon aron ang mga tao makabig dito nila. Og ni adtong panahon nagpasidaan si Kristo bahin sa Espiritu Santo og sa diha nga mukunsad ang Espiritu Santo kanila madawat nila kadtong ilang gamiton sa pagpanglakaw sa ilang dakong buluhaton diin naa na ang pagwali ug ingon man pag-ayo sa balatian. Ug ang resulta sa giingog bautismo sa Espiritu Santo kalayo, ang gahom nga ilang nadawatan sa dihang mikunsad na ang Espiritu Santo gihulagway na pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, gisulat na nga naa mabasa sa mga buhat sa mga apostolis. Nagkatigom sila sa usa ka dapit ug mikunsad dayon ang Espiritu Santo ug pagkunsa didto na nagpakita ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo madawat nila ang gahom ug ang gahom diin mao'y mag-uban sa dihang mukunsad ng Espiritu Santo kanila. Gihulagway na nga daw sama sa kalayo nga daw dila nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Nga ang kahulugan sa kalayo nga mao ang madaw, mao ang ibautismo sa atong Ginoong Hesukristo, mao ang gisaad nga gahom nga madawatan nila. Kanus ang madawatan pagmukunsad ang Espiritu Santo. Kinsa mao'y nagpakita niadtong panahon diin mikunsad kanila. Ang giingon nga nakasulat sa Biblia Espiritu Santo nga mikunsad. Unsa may nakita, daw dila nga daw kalayo, natuman ang gisulti ni Juan nga Bautista. Dunay Espiritu Santo kalayo nga nagsimbolo og kalayo ang gisimbuluhan, mao ang dakong gahom. Nga madawat sa mga apostolis, nga mapatong sa ilang ulo og sa ilang abaga og sa ilang kamot. Aron nga sa ilang kamot, nas mabasa sa buhat 2:1 ug 4. Mao nga sa panahon padaan pa sa panahon ni Moises,
ang pagkigsulti sa Dios ngadto sa mga apostoles mauna ang pinaagi nga niadtong panahon na nakita na ang daw dila nga daw kalayo sa pag nagpatong sa ibabaw sa matag usa ka ngadto sa mga apostoles ug sa panahon ni Moises ang Dios nagkigsulti nagpabati sa iyang tingog pinaagi sa siga sa kalayo didto sa sapinit pero ang sapinit wala masunog. Nakasulat sa Exodo 3:1 ug 4. Busa ingon ni ana kung nag-ingon man si Juan nga Bautista nga dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo ang kalayo nagpasabot sa gahom nga ihatag sa Dios ngadto sa mga apostoles human nga mabautismuhan sila sa bautismo sa Espiritu Santo. Sa gikaingon ko na dili na trabaho sa tao. Trabaho na sa Dios. Og kana dakog kalambigitan ng Espiritu Santo kay bautismo kana sa Espiritu Santo. Ug siya ang nangunay ni adtong panahona sa pagbautismo. Igo lang ang atong Ginoong Kristo nagsaad sa mga apostoles nga madawat nila tong daw kalayo o kalayo nga giingon nga daw dila nga daw kalayo nga mao to ang gahom nga gisulat nas mga apostoles. Sila maoy nagsulat kay sila'y nasayon. Giunsa nila pagdawat ang gahom. Pagsulat nila daw dila nga daw kalayo. Ipares ang buhat 1:8 pag mukunsad ang Espiritu Santo madawatan nilang gahom pagkunsad unsa na nakita dito. Mao na tong nagpatong sa matag usa kanila. Mao na tong saad sa atong Ginoong Kristo. Dito na nakabuhat na ang mga apostoles og dagkong mga milagro ni adtong panahona. Unsay prueba ni ana nga atong basahon nga nakabuhat na dayon ang mga apostoles og dagkong mga milagro sa diyang mikunsad na ang Espiritu Santo nga natuman pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Ato lang basahon sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 12. Og pinaagi sa kamot sa mga apostoles daghan ang mga ilanan og mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Tuwa na. Busa pinaagi sa kamot sa mga apostoles naghimo ang Dios og dagkong mga milagro ni adtong panahona. Karon Brad Lloyd atong tanaw kung nagbuhat man ang Dios sa dagkong mga milagro pinaagi sa kamot sa mga apostoles. Sa unsang paagi og kinsay nag-apod-apod ni adtong gasaha aron sila makahimo og mga milagro ni adtong kapanahonan diin nadawatan na nila ang Espiritu Santo. Kinsay naghatag og gasa nila. Aniya karon bro makarayo atong basahon sa nakasulat sa mga Hebreohanon kapitulo 2 bersikulo 4. Og ang Dios usab nagsaksi niini pinaagi sa mga ilhanan ug sa mga katingalahan ug sa mga nagkalain-laing mga milagro ug pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo ang pinagbahin-bahin sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. Ang Dios nagsaksi sa mga milagro kay bulungan nga nahimo sa kamot sa mga apostoles. Og kadtong gasaha mao na to ang gasa nga gihatag sa Espiritu Santo bugti sa matag usang gikahimutan sa Dios ni adtong panahona nga maoy tagaan sa kagahom adtong hiyasa sa pagpanambal og pag-ayo sa mga balatian ni adtong panahona. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, Brad Israel, dito na nagsumikad nga gumikan kay si Apostol Pablo usa sa mga apostoles mideklarar nga ang iyang pagwali dili kay kutobra sa pagwali human mubasas basahon nga naa na karga katong Old Testament katong gisulat sa mga propeta sa unang panahon humagbasa kutobra diha pag humagbasa konklusyon pasabot mauni angkon dayon dili mao yung gipasabot sa mga apostoles. Human sa una nga nagwali sila nagnunot ang dagkong mga ilhanan nila. Ug matod pa ni Pablo, dili kay sa wali lang ang pagbuhat niya, kundi bisan pa sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Aron ang tao, makabig lang gid niya, aron nga ang tao, ang ilang pagtuo unang-una sa iyang pagwali ug diha sa gisgutan sa pag-ayo sa balatian, unsay prueba ni anak Brad Israel. Niya atong basahon Brad makarayo diri sa nakasulat sa Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4 lapos sa 5 gingon ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag ug kaigmat sa mga pulong kundi pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundi diha sa gahom sa Dios. Tuwa na. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan matod pa ni Pablo, dili kay ang iyang pagwali gumikan lang sa makabibihag kaigmat sa mga pulong, kundi inubanan na sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Dito na nagsumikad. Sa unsang paagi nga nakahimo si Pablo ni ana. Ug unsa man ang giingon ni Pablo
ang pagwali niya dili pinaagi sa makabibihag kaigmat sa mapulong lang kung dili inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Giyon sa pagbuhat ni apostol nga si Pablo. Ang pagbuhat ni apostol nga si Pablo, kung unsay gibuhat ni apostol nga si Pablo ni adtong panahona, ang mga tao nga iyang nawalihan ni adtong panahon nakasabot og ang nakasabot sila sa unang panahon tungod kay pinaagi sa kamot sa mga apostoles na himo ang dagkong mamilagro usab na si apostol nga si Pablo niya nagiunsa niya sa pagpadayag sa gahom. Mauna tong pagpang-ayo niya sa balatian. Nga bisan na lang gani sa mga sapin ug mga sinina, mga panyo nga madapat lang sa lawas ni Pablo, maayo gyud ang tao. Unsay prueba ni anak Brad Rumi atong mabasa sa Biblia. Ang pruiba na Brad Macarayo atong pagbasahon kining nakasulat sa buhat sa iyang kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod sa 12. O ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo nga tungod niya na ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo o mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo og sila nangaayo sa ilang mga sakit og namahawa kanila ang mga espiritu nga mga dawtan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ni ana ang nabasa nga si Pablo dili tiaw ang milagro nga nabuhat ni apostol nga si Pablo sa unang panahon. Didto na nagsumikad nga dili kay kun sila musultira istoryara. Dunay nangakita nga mga ebidensya sa pagpangayo sa mga balatian ni adtong unang panahon. Lamang ang kapalaran ni adtong ilang pagdawat sa gahom sa una og paghimog mga milagro inubanan sa pagwali uban sa pag-ayo sa mga balatian, matud pa ni apostol nga si Pablo katoy patinga lang. Dili pa to hingpit, do na pagyo hingpit nga dakong buluhaton nga kanang buluhatona. Napahinungod na gyud na sa mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo. Kato sila sa una bisag nikunsad ang Espiritu Santo kanila ang ilang buluhaton. Nas Kolosas 1:27-28 sa tanang dapit ang ilang giwali ngalan sa atong Ginoong Kristo. Di pod sila magwali og laing maayong balita sa kaduhang Korinto 13:4. Busa ang ilang iwali, wali ra gyud sa atong Ginoong Kristo. Bisag nakadawat sila sa Espiritu Santo ni atong unang kapanahunan. Ug ang ilang paghimog milagro tungod sa Espiritu Santo nga mo'y naghatag og asa. Ug tungod sa Espiritu Santo nga mao gyud ang mikunsad ni atong panahuna ug ang Espiritu Santo nangunay sa pagbautismo ngadto kanila. Niana nga sistema nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon atong susihon asa mabasa sa Biblia, Brad Jiggy, nga mauna ang pagpruiba nato nga ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo katoy patinga lang ug dili hingpit. Ato lang basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa kung giingon man ako kaganiha nga katoy dili pagyud hingpit nga mao tong pagdawat nga didto ra kutob, ang gipasabot ko ba? Ngano man? Tungod kay niingon siya'y nagmarka kanamo og naghatag sa iyang Espiritu Santo ingon nga patinga sa sulod sa among kasing-kasing. Pag ingon ganig patinga, partial sa English. Partial ba? Partial. Bot gipasabot. Ang partial, butang ta panalita nagpatahi lagi kag pantalon. Ang lukat 1,000. Sa diyang gisukdan ka dito sa tiluring, gisukdan ka sa sastre. So ang mahitabo ana ni daon ka nangayog down payment ang sastre. So ang pangayo 1,000 man nangayo siya daon katunga 500 pesos. Wa nagpasabot nga hingpit na tong pagbayad nimo. Di pa to hingpit. Mahimo na nang mahingpit, makumpleto lang na kung ihatag na po nimo ang laing 500. Kumpleto na ang gipangayo nga bayad sa pagpatahi 1,000 pesos. Hatag na po ang gitahi. Ingon ana nga sistema. Gumikan kay gigamitan ni Pablo nga parsya lang o patinga lang sila nasayod na. Doon na pagi kasunod nga mga tao nga naapagi kasunod nga dakong buluhaton nga sama sa ilang gibuhat tanawa ganing buluhaton ang ilang trabaho magwali ang ilang dakong buluhaton ipagpanglakaw sila aron magwali aron magayo sa mga balatian sa tao. Unya gigamit niya termino parsyal. Doon na ginagpaluyo og balaang rason sa Biblia ana. Nagpasabot, doon na pagilaing kasunod. Nga saad na sad, nga diyang bahina, ang Espiritu Santo na gud maoy mangunay.
Dili lamang kay mukunsad lang siya aron nga mag-ayo sa mga balatian, kundi siya na mismo mangunay ang Espiritu Santo sa pagtudlo sa iyang mga tao alang sa dakong buluhaton. Amo ba nang mapruibahan? Be, atong pruibahan, Brother Jezreel. Nga kining giingon ni apostol nga si Pablo nga ang ilang dawatan Espiritu Santo lang doon na kasunod nga doon na po'y dakong buluhaton nga kanang dakong buluhaton na ang Espiritu Santo na gyud maoy mangunay sa pagtudlo sa mga tao ana unsay pruiba ana Brother Israel atong susihon basahon sa Biblia nga mismo pa ang atong Ginoong Jesucristo maoy nagsulti ana sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ni atong basahon Brad Makarayo ang atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25, ngadtos 26, giingon, kining mga butanga, gisulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban paninyo ako. Apan, kung magagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako siya. Ang magtudlo kaninyo sa tanang butang, og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gigaingon kaninyo. Kini ang Espiritu Santo, Brad Makarayo, matud pang Kristo, muna'y magtudlo sa mga butang. Muna akong giingon, nga doon na pa'y dakong buluhaton nga musunod, nga masaksihan. Unsa ang dakong buluhaton? Kung patinga man lang, ang nadawatan nga Espiritu Santo, ang ilang pagbuhat og mga milagro atong panahon na, nag-ayos mga balatian, doon na pa'y dakong buluhaton. Nga ang Espiritu Santo na gyud maoy mangunay sa pagtudlo sa iyang mga katawhan nga gitudloan, aron mubuhat sa dakong buluhaton, nga ipabuhat sa Dios nga Espiritu Santo. Mauna. O kung sa pagyod, mupahinumdom ang Espiritu Santo. Gawas nga tudluan niya, mutudlo sa tanang mga butang Espiritu Santo, nga mupulis atong Jesucristo. Naawa ra gud ang gisulti kaniya, sa gibasa sa kauban nga ministro gisulti sa atong Jesucristo. Ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan, puli kanako. Kasi nagpapuli, atong Ginoo Jesucristo. Or sa purpose, mapuli Espiritu Santo. Kay siya ang Espiritu Santo maoy mangunay sa pagtudlo sa iyang mga tao. Aron nga mabuhat na pod sa dakong buluhaton. Another nga buluhaton din ang Espiritu Santo maoy nagpaluyo. Di nang kagahom. Didto man sa mga apostoles niapay dakong buluhaton ay nga mauni nga maidayag ug makita didto sa tinudluan sa Espiritu Santo ug mga tinudluan sa Dios nga Espiritu Santo. Kana ang nabasa sa Biblia. Ato sang hikotaron, Brad Lloyd, tan-awon sa nato. Unsa ang usa nga gisulti sa atong Ginoo Kristo nga ipahinumdom sa Espiritu Santo og maupunay gipahinungdan sa dakuon niyang buluhaton sa Espiritu Santo tungod sa gisultis atong Ginoo Kristo nga makapanlimbawt sa balhibo og angay kana nga pangandaman sa tao og angay nga ang tao mahibalo ka unsaon di ay nga makaapas ka og makaabot ka niya ng pagtudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Tan-awon sa nato unsa ang gipasidaan sa atong Ginoo Kristo sa dinhi pa siya kalibutan. Aniya Brad Makarayo ang atong basahon diri sa nasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya maabot ang dakong kasakitan ngang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hantud karon og dili gayud mahitabo pa. Mao ni ang giingon ko kagani nga ang tao angay nga makadangat gyud ang tao sa pagtudlo og mailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo mao'y mutudlo sa tanang mga butang, kay dunay dakong palaabuton diri sa kalibutan nga ang mga tao musugot og sa dili magdungan kita og sangko niining gilatid nas kasulatan nga moabot ang dakong kasakitan nga ingon wa pa mahitabo sa pagkatukod sa kalibutan nganog niingon mi nga makapanlimbawt sa balhibo. Kung unsa ka makalilisang ang panahon sa lunop, kung dako man tong kasakitan kay ang naluwas, ang nakasakay raman sa arka nga gibuhat ni Noe, ug ang wala makasakay, nalaglag niya tong panahon na, kung lisod tong panahon na, mas dako pa kununing kasakitan nga atong atubangon niini karong panahon na. Muna ang giingon namo nga pagkapanlimbawot sa balhibo. Muna ang giingon nga si Kristo nagsulti nga ang Espiritu Santo gawas nga mutudlo sa iyang mga gitudloan nga mga tao. Unsa pod ang gisultis atong Ginoo Kristo, doon na raboy dakong kasakitan nga maupunay purpose nganong ang Espiritu Santo siya ang mangunay sa pagtudlo sa mga tao sa dili pa moabot ang dakong kasakitan dinhi sa kalibutan. Kana mao unsa kaimportante gipakita namo ang Espiritu Santo sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ta mao bitaw
nga nagsulti pagyod ang atong Ginoong Kristo, ang usa pagyod nga gisulti sa atong Ginoong Kristo, didto na nagsulti og nagpasidaan ang atong Ginoong Kristo nga ang tao magbantay. Kay kung ang tao makasulti ka dito sa atong Ginoong Kristo, mapasaylo pa ka. Pero kung dito na gani ka makahimog sala ug makasulti batok sa Espiritu Santo, nideklarar ang atong Ginoong Kristo dili og dili na mapasaylo ang tao. Do na ba tay prueba nga ikapakita na, Brad Romy? Doon na gyud Brad Makarayo at ang pag-aprubahan karon kining nakasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 nagingon. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon bisan hining panahon na karon o sa panahon nga palabuton. Busa, ang hukom nga gipakanaog sa atong Ginoong Kristo, kuyaw. Mideklarar ang atong Ginoong Kristo, pag makasulti gani kag dili maayo sa Espiritu Santo, dili gyud ka mapasaylo. Nganong gisulti na sa atong Ginoong Kristo? Kay nasayod na ang atong Ginoong Kristo. Ha? Nasayod na nadaan. Mao bitaw nag-ingon siya gipili ang iyang napulog duha ka apostoles, sampo lang ni niya nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga iyang gisulti didto sa iyang mga kay nasayod naman siya daan. Kay naa man na nakasulat sa Juan kapitulo 2, naman na mabasa. Bisan pa sa hunahuna sa tao o bisan pa sa sulod sa tao, nasayod siya og unsa ang naa sa sulod sa lawas sa tao ug unsa naa ay sulod, naa sa sulod sa lawas tao. 2 bersikulo 24-25 sa Juan. Busa ingon ni ana nga sistema karon ang pangutana dinhi na. Kung ang atong Ginoong Kristo nagsulti man siya, nga matod pa bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo di gyud pasayloon. Nganong gisulti na sa atong Ginoong Kristo kay do na gyoy mga tao nga mosupak bisan pa kung giingon sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo moabot ang panahon pagpuli na sa Espiritu Santo diri sa kalibutan, siya na ang magtudlo sa tanang mga butang. Dunay mga taong mosupak ana. Pag mosupak ka, mubuhi pa nagdili maayong inistoryahan. Ha? Tanawagan yung stand. Amo man yung katungod, kay nalatid man sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, doon na tayo freedom of religion. Busa kay doon na tayo freedom, kanang bahina, doon na libertad ang tao pagpili asang reliyon. Busa, ang among pagsunod, ang stand, naa sa dapit sa Espiritu Santo. Katungod po sa taong pagsupak, go, padayon. Ha? Manigingon mo, padayon. Sa pagsupak, ingon anak nga sistema. Pero sa mga magsupak, nining panahon na karon mo na giingon, huwato na lang nato ang pag-abot anang dakong kasakitan nga ingon wa pa may tabos sukad sa pagkalibutan sa tibuok kalibutan. Diha na nato may laon sa day katinuod ang atong pagsupak ug unsa day pod katinuod ang pagkigbisog ug panlimbasog sa mga ministro sa PBCM sa pagpadayag lang sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ni ana nga sistema. Basta doon na nay tao nga makasulti dili maayo tungod kay dunay gisulti na nadaan buhat City 51. Mao bitaw nga ang pagsupak unsay hinungdan kinira. Unsay hinungdan nga ni-declare ang atong Ginoong Kristo. Nagpasidaan na siya dinhi pa siya sa kalibutan. Nga dunay tawo nga dili mapasaylo nga magasultig dautan batok sa Espiritu Santo. Nganong naingon ana sistema? Tungod kay kun ikaw nagsupak, nahimo kang nasakit nimo ang Espiritu Santo. Sakitan man ganit ang tao unsa nagha ang Dios. Ana ra man na. Pero dili lang nato ikatupong ang kinaiyahan sa tao o sa Dios kay ang Dios pasensyoso man na. Pero bisan pa ang Dios taas ikumparar sa tao pero nganong Espiritu Santo di man siya makapasaylo. Kung dunay makasultig dili maayo, mo nang kuyaw. Nganong nga ingon ana nga sistema ang sinultian sa atong Ginoong Kristo kay ang Espiritu Santo mao kada ang gisaad sa atong Ginoong Kristo nga mutudlo sa dili pa moabot ang dakong kasakitan diri sa kalibutan aron nga ang tao mapatikan kag matimbrihan ka sa Espiritu Santo parang pag-abot sa adlaw nga gitagal nga gitakda sa Biblia nga walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman Mateo 5:18 mao na nay giingon ang Espiritu Santo siya maoy mangunay ug ang Espiritu Santo ingon nga timbre o patik na para nga moabot ang dakong kasakitan nga kinahanglan tang luwason og tubsom sa Dios. Pinaagi sa Espiritu Santo nga anaa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Mo prueba na ta sa balaang kasulatan Brad Jiggy asa ang prueba. Ato lang bason sa mga taga-Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. No, tuwa na.
Busa, mao na giingon. Nag-ingon atong Jesucristo, ang gipayag sa atong Jesucristo, niingon si ang atong Jesucristo, nideklarar siya, pag magsulti kag dautan batok sa Espiritu Santo, di ka pasayloon. Giexplikar sa mga apostoles, kay ang Espiritu Santo dili ipasakit, ngano man tungod kay ang Espiritu Santo, gipatikan ang tao alang sa adlaw nga tubson ta sa Dios. Sa Bibliang Katoliko, alang sa adlaw nga luwason ta sa Dios. Asang dapitan na, nagpasidaan na itong Jesucristo na muabot ang dakong kasakitan. Muabot man na dakong kalambigitan. Ang pagpaminaw sa gitudlo sa Dios nga Espiritu Santo. Kay siya nay mangunay. Dako manggani og resulta sa pagpangalagad sa mga apostolis ngadto sa atong Jesucristo, ang pagdawat nila nga nikunsad ang Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao tong nakahimog dagkong mga milagro aron makabig lang nila ang mga tao sa pagpangalagad dito sa atong Ginoong Jesucristo. Karon ni ana po'y gipasidan ng atong Ginoong Jesucristo, pahinumdum lang sa tanan nga naglantaw sa among programa og naminaw. Wala baya ta makasapon sa panahon sa mga apostoles. Wala ta didto sa panahon diin ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo. Og wala ta makauban ni adtong gikunsaran sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Musugotag sa dili kining gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan, puli kanako dinis kalibutan kita gyud. Maoy nahitunong ni anang panahona. Wala ta sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon ana ang pagtagod-tagod nato nining kagabihion karon sa pagpasabot bahin sa Espiritu Santo og sa timbre sa Espiritu Santo og sa bautismo sa Espiritu Santo. Kanara nag-uban man na. Ha? Ang Espiritu Santo gisaad bitaw sa atong Jesucristo, ang resulta nakadawat sila gahom, daw dila nga daw kalayo, mao man tong gipasabot ni Juan nga Bautista, bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsay nangunay? Ang Dios. Dili makabuhat ang tawo na. Dios nga Espiritu Santo mao'y mangunay nga didto siya mag-uban aron ang tao katimbrihan. Lang sa timbre sa Espiritu Santo, pag moabot ang dakong kasakitan mo nay giingon. Ha? Dakog kalambigitan kung ang tao maniguro ni anang panahon. Kanara. Kung gusto tang makalikay, paningkamot nga mailalom kas pagtudlo sa Espiritu Santo. Kung gusto ka nga dili mahiagom ni ana, ayaw pagsulti og dili maayo. Lantawa lang, kay basin bayag, masipyat kalas pagsupak. Sa giwali, sa gipanghimatod-an sa PBCM. Pahinumdum lang, unsay hinungdan, nga ang atong Ginoong Jesucristo na langsang sa krus, tinuod, sa dakong buluhaton nga tubson ang tao sa kasalanan. Pero, niadtong panahon na, ang gigamit nga kasangkapan, kinsa silang naglutos, ang walay pagtuo. Sa mga wala mutuos atong Ginoong Jesucristo, nahusto ba sila? Ang tubag wala. Busa ingon ana. Unsa na nga ang atong Ginoong Jesucristo nagsulti na daan. Busa na, dili na mo ikatingala. Sa stand na mo, nabahin. Dunay uban. Nga maghinay-hinay sila og timbang-timbang sa gisulti. Doon na po'y uban, mulantaw sa Facebook o sa YouTube. Paglantaw nila, nagdagandagan ng hunahuna na anas pagsupak. Supak lang. Walay problema na. Walay problema na. Katungod na. Pahinumdum lang sa kada isa. Ang matag dunay pagtuo, diha ragid ka mauyon sa imong pagtulunan. Pero sa uban nga makita nimo nga dili nimo kauban, di na gid nimo nauyunan. Ihon ana ra nga sistema. Ha? Maura na siya. Ang ato lang gipadayag lang namo diri sa ire. Nga dunay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, timbre sa Espiritu Santo, alang sa adlaw nga tubson ta sa Dios. Ang pangutana, sa unsang paagi Brad Lloyd, nga ang tao matimbrihan ka sa Espiritu Santo o ang timbre sa Espiritu Santo sa unsang paagi nga gigamit sa Dios nga mapatikan ang tawag matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo. Ania Brad Makarayo, atong basahon ang nakasulat sa Epeso Kapitulo 1, versikulo 13. Pinaagi kaniya, kamu usab, sa pagkanungog ninyo sa matuod nga pulong, sa maayong balita, mahitungod sa pagluwas kaninyo. Og sa na nagpanuon na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Tinaw ang gibasa ni Brad Lloyd, kauban nga ministro. Unsay pangutana? Ha? Giingon ako. Sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo, ang gibasa niya, pinaagi sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Maayong balita sa pagluwas ha? Og sa na nagpanuo na kamo kaniya ni anang maayong balita, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre maong gisaad ng Espiritu Santo. Tuwa na. Mapatikan ka unang-una, giwalihan ka, pinaagis maayong balita. Humana ana dayon diha.
Ang nahibalo ana ang tao ra rabas sa Dios ug ang Dios nga Espiritu Santo ana. Mahura na siya ang Dios ra. Kay kanang bautismo sa Santo kalayo, trabaho na sa Dios nga Espiritu Santo. Kay siya man ang mutudlo sa mga tao. Siya ra gid pod ang nasayod ana ug ang mga tao nga iyan ang gipadangatan sa timbre sa Espiritu Santo kanara nga sistema. Brad dinhinata. Brad Rome, tan-aw na to sa balaang kasulatan. Unsa kining maayong balita alang sa kaluwasan nga nagdalag timbre sa Espiritu Santo, unsang matanga sa maayong balita? Kay ang timbre, Brad Rome, ay lisod pod. Nga ang timbre, Espiritu Santo. Unya ang maayong balita, dili pod Espiritu Santo. Na unsa mang waliha, unsa mang matanga sa maayong balita alang sa kaluwasan nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Unsang maayong balita, Brad Rome? May balita ka na nga pinadalagi kan sa langit gid kini Brad Makarayo. Sa ato pa, maayong balita nga pinadala gikan sa langit, but ipasabot nga maayong balita sa wali sa Espiritu Santo. Oh. Na ba gitay mabasa litra por litra sa Biblia? Aduna gyud Brad Makarayo. Ay basig imo ra na be, prubahe sa Biblia. O atong basahon dinhi sa nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Kay atong pangitaon doon na bagay maayong balita, Brad Rome. Kay dito sa Efeso 1:13, maayong balita man sa kaluwasan nga nagdalag timbre sa Espiritu Santo. Tan-aw na to nang imong giingon nga wali Espiritu Santo, gitawag ba nagmaayong balita? Niya gyud Brad Makarayo ato lang pagbasahon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila. Diya sa mga butang nga karon kahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa, doon na gid ay maayong balita. Maayong balita nga giwali sa mga tao pinaagi sa Espiritu Santo. O ang waling Espiritu Santo gitawag maayong balita. Balikan kay natong Efeso 1:13. Agi, gyud sa pagsulti, giingon, pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. O tuwa na. Mutong gibasa ni Brad Lloyd gaganiha, maayong balita. Ug sana nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Maayong balita nga wali nga Espiritu Santo nga giwali sa mga tao aron katimbrihan ang mga tao sa timbre sa Espiritu Santo. Kanara. Unya unsang matanga? Wali nga Espiritu Santo. Kinsay katumanan? Wa may ko kaulaw sa pag-angkon ang mga ministro sa pagtulon ang PBC. Sa bisan asa man nga radio station, bisan pas telebisyon, ang giwali, mao ang maayong balita sa Espiritu Santo. Musugot ang tawag sa dili, mao ginay nalatid sa Biblia. Pagsupakon sa tao, ang among giwali, hinuktukis makadaghan, gikas pagsugod hangtod karon, mga sita sa Biblia ang among gigamit. Kanara, ingon ni Ana. Karon, unsay purpose? Brad Jisrael, ngano nga ang tao, anaa, sa adunay pagwali, adunay gid dakong buluhaton nga pagwali. Mao na nga giingon namo. Kon patinga man ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo nga mikunsad kanila. Nganog patinga kay nasayod sila. Do na pagilaing buluhaton nga kining buluhatona wala didto sa mga apostoles. Kung dili nasayod na sila daan. Kinsay nagsulat sa unang Pedro 1:12? Di ba mga apostoles? Si Apostol Pedro? Question, nasayod na sila. Nga dunay buluhan na napoy lain. Another nga mga tao nga himuong kasangkapanon nga diya sa ilang kamot maidayag na sab. Ang resulta sa giingon sa atong Ginoong Kristo, ang Espiritu Santo nay mangunay sa pagtudlo sa iyang gisugo nga mga tao aron nga sama sa gibuhat sa mga apostolis. Nga bisan naman sa pag-ayos balatian, naa sa tinudluan sa Dios nga Espiritu Santo. Aron ang tao, mahibalo ka nga dunay timbre sa Espiritu Santo, o mahibalo ka nga dunay pagpangalagad, diha dapit sa Espiritu Santo. Pruibahan ta, Brad Israel, unsay pruiba? Niya gyud. Musugot og sa dili ang mga tao Brad Makarayo, diha gid tay pagpaalagad sa Espiritu Santo. Niya atong basahon ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, gingon, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon. Sumala na sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod
sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Doon ay pagpangalagad bagos diha sa Espiritu Santo. Mauna. Nga doon ay mga tao nasayod ng mga apostoles, sila ay nagsulat ana. Busa nasayod na sila daan kung giingon mag parsyal. Kay doon na pa'y mga tao nga wala na sa ilang panahon. Nga saylo pa sa ilang panahon. Nga mauni ang giingon sa atong Ginoong Kristo, may mga taong tudloan sa Espiritu Santo, nga Espiritu Santong kapuli nako diri sa kalibutan, nga ipadala sa amahan. Nasayod sila, may mga tao nasab nga himuong kasangkapanon sa Dios nga sa ilang mga kamot ug sa ilang abaga ug ulo ipatong na pod ang dakong buluhaton aron ang tao masalbar lang yun ka anang giingon dakong kasakitan nga maitabos kalibutan. Kana ang atong topic niini nga kagabihon karon. Mao bitaw nga sa pagtukod ni Master sa PBCM dili mi nga mudritso rag angkon. Mao man ang giingon sa dabok sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeat itself. Busa ang namao kaniadto mamao ugma. Kung ang resulta sa pagkunsad sa Espiritu Santo kanila naidayag ang pagwalis maayong balita, naidayag ang pag-ayo sa mga balatian, mao gyapon sa pag-abot na nga ang Espiritu Santo na mao ang mangunay mismo sa pagtudlo sa iyang mga tao. Kay siya na may iwali sa mga tao, diin siya ay nangunay sa pagtudlo niya ng bahina. O kana dili kay sa istorya lang pod ang PBCM. Daan na sa pagtukod ni Master sa pagtulon ang PBCM, doon na sa itumong onsay prueba na Bradjige. Nga sa pagtukod ni Master sa PBCM, doon na purpose si Master. Ato lang basahon diri sa Amended Articles of Incorporation and New Bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Ug diri sa page 4 ato makita diri ang mga hulagway sa mga Board of Directors sa pagtulon ang PBCM. Og sa page 5 atong mabasa diri kung unsay tumong ni Master nga ano ang gitukod ang pagtulon ang PBCM. And hereby declare, first, that the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose for which the corporation is formed are to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence. To relieve or minimize human sufferings, render medical, dental to assistance to the needy and the sick. Sa tupa, nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, nga ang katuyuan ni ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod ni ining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, paghupay ug pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical dental ngadto sa mga naginhanglan ug sa masakiton. Tuan na, mao na purpose. Pagtukod ni Master sa PBCM, painumdum lang. Pagtukod ni Master dekada 60. Pila pa lang ang mga board of director pay kauban ni Master ana. Aron ma-restore sa Securities and Exchange Commission, gamay pa ang gipang-train ni Master sa pagpanambal natong panahon na. Pero sa ilang mga kamot na idayag na ang PBCM, lisod baya? Kung ritso ka, magdoktrina sa dapit sa Espiritu Santong mo ilakaw niya iwali ni mo istorya ray gadaghan wala ang buhat. Muna yung gingon. Dili ka makakabig og tao. Ingon nga imog yung makuan ngano. Pinasahi baya? Tungod kay bintaha ang giwali atong Ginoong Kristo. Dabi kang stand naaman sa Espiritu Santo. Pero tungod sa dakong buluhaton, nga daan ang nasayod ang mga apostoles, kay gisultihan ang atong Ginoong Kristo, nga dunay buluhaton nga pagwali na pod sa Espiritu Santo nga kanang mga tawhana, maunang giingon sa atong Ginoong Kristo, dito sa Juan 14:25 ug 26, nga ang Espiritu Santo maoy mangunay sa pagtudlo sa diyang ipadala na sa amahan, puli sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan, ang pulihan atong Ginoong Kristo, ang gitudloan sa Espiritu Santo, mao na tong ang ilanan, magwali pod sila sa Espiritu Santo. Kaya ang nagtudlo, mao man ang Espiritu Santo. So ang gitudloan sab, ang giwali, ang gitudlo pod ni, ang nagtudlo pod nila. Nga mong Espiritu Santo, din mo igalagaran, Roma 7:6. Ingon na nga sistema. Ang pagtulon ang PBCM na ana ang pagtabang, ang purpose ni Master para pagwali sa Kristohanong pagtulunan, unya naa pod sa pagwali, stand sa dapit sa Espiritu Santo, ug naa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga unsay giingon diha nga kung doon na may nagwalig Espiritu Santo pagpangalagad gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM aron adunay kabutangan nga pagtulunan sa mga taong abot
sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo nga mao ang pagtulon ang PBCM, mao'y hinungdan nga niining panahona. Nag-anam-anam na si Master og panguha sa mga tao diin iyang mga tinawag og kanang bahina pahinumdum sa tanang mga kaigsuonan. Kanang dimensyon namo sa dapit sa Cotabato. Muabot unya nga dili lang dihang dapita, pasidaan lang nila. Kining bahina, ha? Wala na lipod-lipod nga pag-istorya, prangka nga pag-istorya na. Daghana ang nagtuong ang PBCM na bungkag. Kung ang pagtuo sa uban na bungkag, imbes kay tuwa ay, nito katong giingon gituan sa uban nga namiya, daghan pang mga nakakabig, og nianang mga panahon na. Nag-anam-anam na. Nag-anam-anam na. Og katuman ang gisulti ni Master, tanang PBCM oray na sayod ang nakadungog sa Ebanghelyo ni Master. Daghan pa siyag mga taos gawas nga wala pa nakapangalagan. Diha sa dapit sa Espiritu Santo. Og karon gisugda na. Kanara nga sistema. Busa, kung giingon man sa nakasulat sa Biblia, nga dunay timbre sa Espiritu Santo, atong tan-aw na, Brad Lloyd. Asa ba mabasa sa balaang kasulatan din hinata? Asa ba? Ha. Kung naay timbre sa Espiritu Santo, asa ba gisulat sa Espiritu Santo ang iyang patik o timbre? Ani Brad Makarayo atong prohibihan sa nakasulat sa mga Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 15 lapos ngadto sa 16. Ug ang Espiritu Santo usab nagapahimatuod kanato kay tapos siya makaingon. Kini mao ang pakigsaad nga akong paggahimuon uban kanila. Tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing ug gasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Tuana, diha di ay mangunay ang Espiritu Santo asa isulat sa salabutan ug sa kasing-kasing. Question, kinira asa nabutang ang salabutan sa tao? Ani adiri gyud sa atong dire. Ha? Sa atong ulo. Karon pangutana asa na sulat? Napatik sa agtang. Nganong agtang may gisiguro nga patikan sa Espiritu Santo? Kay dunay tumong, mo na nay giingon namo kung makapanlimbaot man sa balhibo ang dakong kasakitan, dunay gipasidaan ang Biblia nga dunay lutsanan ang tao, suwerte ang tao nga maidangat nini asa sa timbre sa Espiritu Santo nga gidala ni adtong mga tao nga ang trabaho magmantala sa Espiritu Santo tungod kay kanang dakong buluhaton, timbre man sa Espiritu Santo og bautismo man sa Espiritu Santo og ni anang panahona nga nabautismuhan ka sa Espiritu Santo og napatikan ka, libre ka pag-abot ni anang panahona. Diin na sa imong salabutan naipatik ang timbre sa Espiritu Santo diha sa agtang kay kanang dakong kasakitan nga makalilisang. Mao nay giingon Brad Rome, pag-abot ni ana unsay mahiagom ni ana Brad Rome ug ngano nga anaamas sa labutan o agtang nahisunat ang patik o timbre sa Espiritu Santo. Katong mga tao, Brad Makarayo, nga wala naabot sa timbre sa Espiritu Santo, mo'y mahiyagom nining paglaglag sa kalibutan, Brad Makarayo. Ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Pinadayag, sa iyang kapitulo 9, versikulo 3 hangtod sa 4. Ugikan sa aso ng gula ang mga dulon nga minghugpa sa yuta o gini sila giyatagan o gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta o sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang kakawyan nga nagatubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang. Busa kanara mao bitang giingon nga ang timbre sa Espiritu Santo siya isulat niya, mismo Espiritu Santo nag-ingon, isulat ko diya sa ilang salabutan, isulat ko sa ilang agtang. Kay inig abot unya sa pagpangdagmal ug dakog kalaglagan diri sa ibabaw sa naong sayuta, disgrasya. O mahiyagom gyud ni anang panahon na ang walay timbre sa Dios diha sa ilang agtang. Asa na? Gibasa na kaganya Efeso 1:13 ug sa 1 Pedro 12. Wali nga Espiritu Santo nga nagdalag timbre sa Espiritu Santo nga naipatik diya sa salabutan sa tao. Pag-abot sa pagpangdagmal sa yuta, mao bitang giingon, nianang panahona ang mahiagom katong mga tao nga walay timbre sa Dios diya silang agtang. Mo nay giingon namo, dakong buluhaton sa mga katawhan nga gitudloan sa Dios, nga Espiritu Santo nga siya mismo nangunay sa pagtudlo para mapatikan lang yun ang mga tao sa patik
sa Espiritu Santo. Ngatong nabasa, diya sa agtang, unsay prueba ni anak Brad Israel. Yang proiba na Brad Makarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 7 bersikulo 1 lapos ngadto sa 3 giingon. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta. Nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing manulunda nga mikayab sa gikan sa sidlakan sa adlaw og nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga gihatagan sa gahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat nga nagaingon kanila, ayaw usa ninyo pagagmali ang yuta o ang dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Kana, muna giingon namo, kung dako mang buluhaton sa mga apostoles, kanang giingon, nga kasunod kung sa pagpatahi, pagpantalon, parsyal lamang ang kung 1,000 ang lukat, 1,000, gidawnan og 500, ang sunod ni ana, mauna ang giingon, hingpit na, muhatag na po kaglaing 500. Kung gidawat nilang Espiritu Santo, nakunsad atong Adlaw Pentecostes, doon na pagoy hingpit nga pagdawat. Unsa nang dakong bulhatuna? Wala na dito sa panahon pas atong Ginoong Kristo. Naa na nang dakong bulhatuna sa mga kamot, sa mga tao nga ang trabaho magwali sa Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo na maoy mangunay. Aron ika paabot nga ang mga tao diin ana masayod nga adunay timbre sa Espiritu Santo og dako kana kabililon ang Espiritu Santo sa kinabuhi sa tao tungod kay pag-abot sa pagpangdagmal sa yuta. Ang mahiagom ang mga tao lang nga walay timbre sa Dios des nagtang. Mabitaw ayaw sa pagdagmali. Di ba pagbuhi niya na biktima ang makakahuyan apil mga tao? Ayaw sa ninyo nagdagmali. Kay wala pa namo mao magtimbre ang mga tao diya sa ilang agtang sa timbre sa Dios. Kung saan timbre ha? Timbre sa Dios nga Espiritu Santo. Karon, kinsay nagsulti? Gisinggitan nga ang mudagmal di ay mugawas lang tong mga dulon kung buhi ana sa upat ka mga manulunda. Manulunda pod. O anghel maoy nagkupot sa hangin. Kay kung buhian ang hangin nga na silang kamot, mo na tong dagmala na ang nias ibabaw sa naong sa yuta. Ang mahiagom mga tao nga walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo silang agtang. Question. Kinira, ang nagsinggit, anghel, manulunda gyapon. So siyon ta Brad Lloyd, kung magisgota og manulunda or anghel, pila ba kamatang ang anghel o manulunda Brad Lloyd? Aniya Brad Makarayo, aduna gyud duha ka matang ang manulunda Brad Makarayo or sa English ginatawag na siya angels. Atong basahon ng English translation sa The Holy Bible containing the Old and New Testaments, Authorized King James Version, with explanatory notes and cross-references to the standard works of the Church of Christ of Latter-day Saints, published by the Christ of Latter-day Saints in Salt Lake City, Utah, USA in 1979. With Bible Dictionary, page 608, angels. These are the messengers of the Lord and are spoken of in the epistles of the Hebrews as ministering spirits in accordance with Hebrews chapter 1, verse 14. We learn from later-day revelation that there are two classes of heavenly beings who ministers for the Lord. Those who are spirits and those who have bodies of flesh and bones. Sa ato pa, Brad Makarayo, Brad Israel, Brad Rumi o Brad Jiggy, sa atong nabasa, aduna giday duha ka matang sa kuan, manulunda o angels. Kani mga anghel, kini sila ang mga sinugo sa Ginoo o hisgutan diha sa mga sinulat ngadto sa mga Hebrewhanon nga espirituhanong sinugo sumala sa nasulat sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 14. Nasayra nato gikan sa kaulahiang adlaw nga sa pagpadayag sa adunay duha kamatang sa langitnong binuhat nga nagalagad sa Ginoo. Mao kani ang una kadtong mga espirituhanon o mao kani sila ang mga espirituhanon sa kahimtang nga wala sila'y unod og bukog. Ang ikaduha og kadtong adunay mga lawas nga unod og bukog. Munang duha kamatang sa anghel Brad Makarayo. Busa maghisgotag anghel, angels sa English. Manulunda, maura man na, messengers of God. Mao man na, alagad sa Dios, sinugo. Mao na siya, dunay duha kamatang. Dunay espirituhanon sa kahimtang, walay unod og bukog, og duna poy manulunda or angel. Nga unsa man to sila, mauto sila ang mga dunay unod og bukog.
Makuha tag sampol, summarise lang, Bugna 11, versikulo 8-11, si Juan Bautista, anak ni Zacarias ug ni Elizabeth, gitawag sa atong Ginoong Kristo ug manulunda. Tao siya, mo bitaw tong nagbautismo ni Kristo dito suba sa Jordan, pinaaging tubig. Mo po to siya nagsaad, nga giingon nga musunod nako si Kristo, nga siya ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo. Taos kahimtang, pero gitawag siya sa atong Ginoong Kristo manulunda. Busa, kanang giingon, ayaw sa ninyong pagdagmali ang tanaman o ang dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios, amo ng katimbrihan sa Dios sila sa ilang agtang, kana mga sinugo na. Kung ang timbre Espiritu Santo man, mga sinugo na sa Espiritu Santong, tinudloan sa Espiritu Santo nga ang trabaho, magwali o magmantala sa balita sa Espiritu Santo. Tinaw. Ha? Mao na. Klaro-klaro. Mao nang giingon, di ba ang trabaho pagsinggit? Mukuha tag sampol kayong oras apike. Nas nakasulat sa Hunas 1:1. Giingon sa nakasulat sa Biblia, gisugo si Hunas, at tuing ni David syudad kanang syudara, singgit ka dito. Unya unsa man pagsinggit dito? Sa Judas 1 versikulo sa Judas 3 versikulo sa Hunas 3:1 ug 2, giingon na diha nga nidangat sa kaduang higayon ang pulong niyo ba nga nag-ingon, tumindog ka, umadto ka sa Ninibe ug walihan mo kiniswaling, gisugo ko kadimo. Wali ang gipasabot. Busa, kanang pagsinggit di ay pagwali di ay na. Kung nagsinggit man ang mga agatong sinugo nga manulunda, nga doon na siya mga kauban, ayaw sa ninyo pagdagmali. Buluhaton di ay na nga pagwali. Doon na pa'y buluhaton da kong misyon ba? Diin, pa'y baluon ang mga tao, nga doon ay timbre sa Espiritu Santo, aron sila kapatikan, o aron mabautismo. Sa dapit sa Espiritu Santo. Espiritu Santo mo na mo yung magbautismo na. Siya ra ang nasayon. Unsaon niya pagbautismo ang tao para lagi ka masalbar. Pag-abot sa dakong kasakitan. Kanara. Na kon mugawas man nga ang katong nagsinggit pagwali. Mga magwawali di na o mga misyonaryo di na. Nga ang trabaho, magmisyon sa Espiritu Santo. Kanara nga sistema. Na ang disinggitan, upat ka manulunda, nagpugong sa upat ka hangin, sa ato pa, kinipod sila, taos kahimtang. Now, sa pagtudlo ni Master, mao man ni ang mga kining upat ka mga manulunda nagsimbolo man is upat ka mga presidente sa upat ka mga dagkong nasod nga nag-atbang Amerika o Britanya, ang kaatbang China o Russia. Ang mga presidente mao na silang nagpugong nga dakog kalambigitan nga sa ilang mga kamot nakataya. Nakataya ang kinabuhi sa tao nga nias kalibutan tungod kay mubuhi na sila sa ilang gikuptan nga puwersa nga piyal o gihawiran nila. Mauna nga mahitabo na unya ang pagpagdagmal sa ibabaw sa naong sayuta ug mahiagom ang mga tawo nga timbre sa Dios diya silang agtang. Doon na bagyo ay mga sinugo di Brad Israel sa Dios nga naa sa mga nasod aron mo gawas ang gitudlo sa magtutudlo nga nagsimbolo na sa mga presidente sa nagkalain-lain nga mga higante nga mga nasod. Upat ra ang giingon diya sa Biblia, pero kanang upat nidala na. Nigader na sila unsa og mga tao, unsa o mga nasod nga kakampi nila. Dunay kampi nga mga nasod sa Russia o sa China, doon na po'y mga nasod nga kampi sa Amerika o Britanya. Demokrasya o komunista nga nasod. Ingon niya na ang plastada. Betanahon ta sa Biblia, Brad Israel, doon na bagay mga sinugo sa Dios. Nga, doon na bagay sinugo sa Dios diha sa nasod, diin maoy ang ilang trabaho, pag-atiman sa mga kasundaluhan, Brad Israel, nga naabagyon? Oo, na Brad Macarayo. Na nagtigom kinis lang adto sa panggabatan, Brad Macarayo, kining mga sinugo. Niya atong probahan diri sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 49, versikulo 14, gingon, ako nakadungog og usa ka balita gikan kang Iyuba ug usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon, managtigom kamo ug umadto kamo bato kanila ug manindog sa panggubatan. Busa, doon na dahil gingon sinugo sa nasod, nga sinugo sa Dios. Diya sa nasod aron mutigom sa mga kasundaluhan alang sa panggubatan. Mao man na ang gitawag og commander-in-chief. Sila man ang labaw, sila man ang commander sa tanang armadong kusog anang nasura. Di pag-abot na karon dito, mao na ang pagtudlo ni Master. Nga kanang mga upat ka manulunda, mauna silang nagpugong sa gubat. Pag magpirmahanay na sila, diya na disgrasya ang mahitabo. Ayaw sa pagdagmali samtang wa pa mahuman ang dakong buluhaton sa pagtimbre sa Dios nga Espiritu Santo sa iyang mga tao. Unsang timbre ha? Wali. Pag mutuo ka,
naana ang Espiritu Santo na ipatik sa imong hunahuna o kasing-kasing. Kanara, mao nang giingon nga ang kanang hangin kuptan sa upat ka manulunda sa Jeremias 4 bersikulo 11 ug hangtod 13 kama 19:20, mao nang giingon nga init nga hangin nga ang dala ana mao tong mga karo may samas alimpulos ug mga kabayo nga matulin kaysa agila man lupad. Sa World History by Buax Lawson ug ni Anderson, kanang mga kabayo nga matulin pa kaysa agila man lupad gitawag na og mga fighter plane o mga warplane, maunang mga eroplanong igugubat. World History by Buax Lawson o ni Anderson, page 478. Busa ingon ni ana ang nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, kung giingon man nga kana, mao kana ang dala ni anang init nga hangin o katong mga karo nga masamas alimpulos maunang lihok sa tangke digira. Usaray buka, pero ang lihok magbiyo-biyo na, murag samas alimpulos ang lihok gabiyo-biyo ra na. Mauna ang giulagway sa Biblia ug ang sumada, mauna ang sa usalang kagutlo ug sa pagpamilok ang mga tabil nga niyas ibabaw sa yuta sa usalang kagutlo, mga lumpag sa usalang kagutlo. Sa usa ka pagpamilok nianang panahon ug kana maong gitawag kalaglagan sa ibabaw sa naong sa yuta ug kawan naman kitay oras. Summarize ta na lang. Muni giingon sa nakasulat sa Biblia nga kanang kalaglagana, mauna ang giingon sa dakong giingon nga ang yuta himuon nga walay sulod pinaagis paglaglag tungod sa kalayo ug tunglo nga mosunog. Isaias 24:3 ug 6, kama 6 ug sa bugna 11:14 ikatulong tunglo ang atubangon sa tao. Ang ikatulong tunglo mao kana ang mosunog ug mulaglag sa anyas ibabaw sa naong sa yuta nga ang mahigagom ang mga tawo nga walay timbre sa Dios di silang agtang. Sa Isaias 42:25 nga kanang ikatulong tunglo nga mosunog sa ibabaw sa naong sa yuta mao kana ang gubat. Ang dakong kalambigitan kun ang Espiritu Santo, ang bautismo sa Espiritu Santo o ang timbre sa Espiritu Santo nga mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo, ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo Efeso 6:17, mao ang mga pulong sa Dios, ang pulong sa Dios sa Efeso 6:17. Og sa Job 5:20 giingon na sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa pulong nga gitudlo sa Espiritu Santo magkagubat man, may tabo man ang dakong gutom sa kalibutan, nahisulat na Mateo 4:4, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong na nga nagagula sa baba sa Dios. Sa tanang nagsunod sa among programa diri sa Power Radio o nagsudong sa Facebook o sa YouTube, kung inyo mang balibaran o isalikway ang among pagwali o dili mo buot sa pagpaminaw, dili na mo na ibani. Walay problema. Basta timan ilang ninyo ni. Kining giingon ni Pablo sa unang Tesalonica 4, versikulo 7-8. Kung inyong isalikway, ang pagwali namo sa Espiritu Santo, dili na kami ang inyong nasalikway, kung dili ang Dios na. Nga maoy nagpadala sa Espiritu Santo diri sa kalibutan, ug ang Dios na. Nga maoy naghatag sa Espiritu Santo aron ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa Dios sa Espiritu Santo, aron masayod ka nga importante ang timbre og bautismo sa Espiritu Santo. Pag balibaran sa tao, bahala ka na sa kaugalingon. Ang mga ministro sa PBCM wala nay nakunang, higo na nam gipadaya sa kahanginan og bisan asa mang dapit kami diin na sa pagtuman sa sugo sa Dios nga Espiritu Santo sa pagwali. Trabaho namo ni. Wala naman kami oras mga kaigalaan ug mga kaigsonan. Sa ngalan na lang sa among magtutudlo, Divine Master Tomas Dio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahaginan, Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo, ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Kinusab si Brother Romira Makamus. Kiniusap si Brother Gisril Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mayong gabi kanatong tanan.